Human niini, nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon nini. Nagatigom sila si Simon Pedro, si Tomas, si Natanael, ang mga anak ni Zebedeo, ug ang duha ka laing tinun-an. Miingon kanila si Simon Pedro, "Managat ako." Sila miingon, "Mauban kami." Busan ng lakaw. Sila og na nakay sa sakayan, apan wala gayod sila'y nakuha ti buok gabi. Sa pagsubang na sa adlaw, nagbarog si Jesus didto sa lapyahan. Apan wala makaila ang mga tinun-an nga si Jesus diay kadto. Unya mingon siya kanila, "Mga higala, nakakuha ba kamo?" Sila mitubag, "Wala gayod." Siya miingon kanila, "Taktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug maakuha kamo." Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini, kay daghan man. Kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, "Ang Ginoo ka na." Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo. Diay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw, kay naghubo man siya, ug miyambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an na ngadto sa lapyahan sakay sa sakayan, nagbira sa pukot nga puno. Sa isda, di sila layo kaayo sa lapyahan mga kasyam-an ka metros lamang. Sa paggawas na nila, nakita nila dito ang usa katapok sa binagang uling nga, may isda nga gisugba ug may panusap. Unya miingon si Jesus kanila, "Pagdala kamo diri og pipila ka buok sa isda nga inyong nakuha." Busa misakay si Simon Pedro og gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. Usa ka gatos og kaliman-og. Ulo ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayod magisi. Ang puko, unya miingon si Jesus kanila, "Dali ngay og pangaon kamo." Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kanya kung kinsa siya. Kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus ug gikuha niya ang pan ug gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an human siya mabanhaw. Human sila makakaon miingon si Jesus kang Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, gihigugma. Mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban?" Siya mitubag, "Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus miingon kanya, "Atimana ang akong mga nating karnero." Unya miingon na usab si Jesus kanya, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako?" Si Simon mitubag pag-usab, "Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus mitubag kanya, "Atimana ang akong mga karnero." Unya, sa ikatulong higayon, si Jesus miingon, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako?" Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa makatulo kon siya gihigugma ba niya. Og si Pedro miingon kanya, "Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus mingon kanya, "Atimana ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw, sa batanon ka pa ikaw ra ang nagbako sa imong kaugalingon ug nakaadto ka sa bisan din nga gusto mong adtuan. Apan inigatigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magbakos kanimo, ug dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan." Unya miingon si Jesus kanya, "Sunod ka nako."